Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya misugilon si Jesus og usa kasambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mogikan, gipatawag niya ang iyang napulo kasulugoon o gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan o giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari og unya mipauli. Og gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, "Sir, nakaganansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." Og miingon ang taong halangdon, "Maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, "Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako." Ang agalon miingon kaniya, "Piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad." Og ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, "Sir, ania ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo og nag-ani sa wala nimo ipugas." Og miingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan, gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas, ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik." Unya mingon siya niadtong nagtindog didto, "Kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan." Mingon sila kaniya, "Apan sir, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan." Unya mitubag siya, "Sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan, apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan." Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
Kining atong ebanghelyo karon parihan ni sa adtong pagkadomingo, pero version to ni San Mateo, kani karon version ni San Lucas. Ang punto nga ang Ginoo nga mao ang hari naghatag yod og puhunan natong tanan, ang iyang tumong aron ta makaginansya niya unsaon man pagpaginansya ang puhunan nga gihatag sa Ginoo kun ato siyang ipaambit ngadto sa uban. Lingi ako nun ang imong tupad ing unsay gipaambit nimo ron sa inyong panimalay. Unsay imong gipaambit ba sa inyong balay? Ang puhunan nga gihatag sa Ginoo o ang puhunan nga gikas demonyo? Kay kita ra ba duham ni kabuk atong ipaambit na ay maayo, na ay dautan. Diri sa unang pagbasa, ang hari si Antiochus iyang gipaambit ang iyang kadautan, ang dili mutuman sa iyang gusto, iyang pamatyon. Nya na timingan nga ni ay inahan sa 7 kabuk anak. 7 kabuk iyang anak. Sud sa usa ka adlaw gihurot gyud patay ang iyang anak tagsa-tagsa diha sa iyang atubangan. Kamo dinhing mga inahan, simbakog na amoy anak unya patyon sa inyong atubangan bisag 3 lang ka buok, okay ninyo? Anak nimo ba? Dias imong atubangan patyon karong adlaw, okay nimo? No, na mga yawan noon, dili dayon. Kani, dili pa man ni panahon ni Kristo. Panahon pa ni sa pagsunod sa balaod nga gitudlo ni Moises. Nya unsa may ilang gipakamatyan, kana ra gyung pagtuman sa balaod nga dili mukaon og hugaw nga mananap. Nya kay ang baboy mao may ilang gitawag og hugaw atong panahona. Nagpakamatay ang inahan ug ang 7 ka anak aron di lang gyud mukaon og baboy, aron dili mahugaw ang ilang lawas. Kuya sa no? Kita karon bisan pag ma-high blood kaon gyud. Gani ang ato dinhing palibot ambot karon arang-arang man paghuman atong nangamatay ang mga baboy, di naman kay baho ang atong mga kapilya, pero karon ambot wa pa baka mo balik nga baho na sad kayo kay ang mga pigiri naas kilid sa daan, kilid sa kapilya, kilid sa mga balay sa silingan, purti ra bang bahoa ang silingan, nangamatay na hapit sa baho. Nga naman kaon gyud baboy. Pero sa Old Testament panahon kaning Makabiyos nga gisulti dinhi naa di ay 7 ka managsuon og 1 ka inahan nagpakamatay aron di lang gyud mukaog baboy, wa gyud magpigiri siguro ato panahon na, no? Pero dili ni ang pagkaos baboy, dili ang baboy mo'y isyu dinhi. Ang isyu dinhi ang pagsupak sa balaod sa Ginoo nga magpakamatay unta ta. Kay ang pagsupak sa balaod sa Ginoo mga igsoon mo'y makahugaw nato. Dili ng mga hugaw diha sa kilid kanang mahanggap nato, kanang mopilit nga lapok sa atong lawas, di na mo'y makahugaw. Ang tinuod nga makahugaw mao ang sala. Muna si Santa Cecilia, nisaad siya nga ang iyang lawas ihalad niya sa Ginoo. Bisag na minyo na siya, giisip niya nga ang pagpakig-sex sa usa ka lalaki bisag bana na niya makapahugaw sa iyang original nga saad sa Ginoo nga i-offer nako ang akong lawas
nimo nga birhen, limpyo physically and spiritually. Nilingay mong tupad ing nalimpyo pa ka, gano, ing nalimpyo ka, nguban wagin mulingi, pasabot hugaw na, hugaw, kanabitang kanabitang hugaw kay ka, magkabuang magkagtago, di ka ganahan maglingi-lingi sa mga tao, kanang hugaw ka, labi na gyud og pariyaan ng kung lading ato, no? Naman ko yung classmate sa una, high school ba to? College, istriktahon ba? Ay gwapa-gwapa mo sa siya. Kanya, nalapsan. Pastan lagi, akong giingnan, hala, naunsa na, pagbarog niya ba? Hala, kabuag dagan nga to padong CR Di na gyud ganahan mulingi sa iyang siliyang, di na ganahan mulingi na mo. Ay, hugaw naman siya, kay lapsan man. Imagine mo, lain kay katanaw na. Diha pa'y istorya nga rin ako. Katawa, so kamo tinuod ba sa to ako, sa tong amigo, gibuwagan ko niya gritso iyang uyab, kay nanuroy ko no sila, nakaihi ko no. Sa siging pugong-pugong ba, nakapugong, nakabuhi gyud ang ihitan. Wow, ako no niya dias public, giditso niya buwagoy, kay nahugaw man. Di ka ganahan maglingi-lingi, di na sa kaganahan mulingi, anang hugaw, kalain na naman na dyan, gano. Pero kanang kahugaw nato sa sala, malimbungon kay kasagaran sa mga sadaan, limpyo kay gnaong. Tao na, trabaho ko di land bank, niya magsige man kong overtime, katong first 3 years pa nako, mauli ko, tag alas 10, alas 11 gabi, inigawas na ko anang land bank, kanang daan diya, daghan, kay magsigig pakpak diya, pakpak, amo ng tawagon, o pakpak street. Di mo ka-imagine, pakpak, baka nang pakpakan, ang moagi sakyanan, kay hagdon, sir, bago, sir, bago. Tawagon sa nanamo, dihag, Mangga Street. Mangga Street kay Mangga. Sir, Mangga sir. Nasa nagikan? Guadalupe? Manggamit diya. Mangga ba? Manggamit. Oy, mga limpyo kay mga naong. Oy, bagong ligo. Nanap. Nindot pa kay gisulob. Koto bra diri aring ubos og jutay din ba? Nindot kay tanawon. Pero, limpyo lawas, hugaw og kalag. Mao na ang pagpakamatay ni Santa Cecilia, aron lang siya magpabiling putli sa naong o sa matas Ginoo. Ang pagpakamatay sa atong mga martir sama ni San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod o sa mga apostoles, maotoy nag-maintain sa ilang kalimpyo. Nya unsaon man nato aron masunod ang ilang panigingnan, ay nalang tingali pagpakamatay, pero patyo nato ang atong gugma sa kalibutan. Sama ni atong inahan ang iyang kanunay gipunting sa iyang mga anak, tanawa ang langit dong, tanawa ang gihimos Ginoo. Kamo, wa gyud ko kahibaw kinsay gaumol ninyo sa kong tiyan, kinsay nagpahimutang anang bahin sa imong lawas, gikan sa nga Aristiil, na may kayong pagkapahimutang ang mga bukog, ang mga tinai, ang mga ugat, way nahimo ang inahan ni ana, matod pa niya. Iya dayong giingnan, kung magpakamatay mo sa pagtuman sa iyang balaod, iuli ra na niya ninyo ang tanan nga mawa ninyo aning kalibutana. Iuli ra balik. Nga naman, makahimo man ang Ginoo kay siya may tag-iyas tanan. Muna di kita mahigugmas kalibutan, iuli raw niya nas Ginoo. Natanawa diri sa tong ebanghelyo, ang gihatagan og usa ka kwartang bulawan, iya dayong ginegosyo. Sa ato pa, gibuhian niya sa iyang kamot, wa niya tipigi. Pagbuhi niya, nabalik niya, nabalik og nakaginansya siya napo kabuok,
napo nasad ka coins, nasay 5 ka coins. Tanawa unsay nahitabo, ang nakaginansyag napo ka kwartang bulawan gitagaan na noon og napo ka syudad. 14 kwarta na ato, di ba? Nganong tutok mo muna ako? Mao lagi na buhi ba ipanghatag. Ako na din ka nang magsigpangayo din mo ingon jud ko, gusto mo nga di na mo magpangayo, gusto mo nga mudaghan inyong kwarta. Tubag nila, padiroy gusto gid mi ana padan ako panghatag. Tanan ninyong naa ninyo ipanghatag, mudaghan gina. Ihatag ng imong pag-alagad sa imong kana bang imong kusog, ihatag na sa katilingban, pangalagad sa katilingban. Bahalag way bayad, pangalagad. Ana, sige yung alagad. Kanang imong yuta, ihatag na sa inyong silingan, aron do na sila'y maayong agianan. Ayaw pagsig pangural nga pitos na kay na imong silingan, ihatag tagaig agianan. Ingka mahurot akong yuta, gitanaw na tog mahurot ba? Ihatag ba agianan? Nganong imo man ginang piiton imong silingan? Kamong mga naninda, na may mga naninda diya daprid gisdan, sagdai lang mi pader kay negosyo ning amo panginabuhi ni. Uy, hatagi ninyo ang katilingban, ang publiko nga safety sila. Iatras ng imong tindahan layo-layo sa karsada aron dili madisgrasya ang imong mga silingan. Hatag ba? Kanang magdagan ang sakyanan, mga motor lusot-lusot yun, di gyud mo hatag og lugar. Bisan ang nilabang sa pedestrian, lutsan gyud, hangtod lang nung duha na nakabuk na matay diya, naligsas motor anang mayati. Kay bisag naa na nagsubay sa pedestrian, di gyud mo hatag, lutsan gyud, patay ang taon. Gahapon, atong sang adlaw, dito misa ko dito silang Fadired, Dalagit, sailog jutay sa Argao mong tingali ito. Si Bunga, sailog jutay, duha ka buok gabuyod sa karsada, pulos motor, kuan sila, naghigda sa karsada, imbis nga, adto muhigda silang balay, diha na naghigda sa karsada, na nagdugo ang ambot buhi pa baka to. Nga naman, tungod na nandigyan mo hatag og lugar, lusot sa kub, kisay makauna na to, mga daw kay tanan ba? Kining atong kadaw, kining atong pagkadi kamanggihatagon, mauna hinoon mo patay nato. At tanawa ron ang nanaggubat nga mga nasod, nga di gyud mo hatag og pagsabot, pagdawat, og pabor sa ilang isig katao, nagpatay na, pinatyanay na, tungod sa kadaw. Ang inahan, gihatag niyang iyang 7 ka anak. Si Maria, gihatag niya nato ang iyang bugtong anak. Si Santa Cecilia, gihatag niya iyang kinabuhi. Gitigbas ko kuno ni kay sige mo siya kanta, giputol ang liog, pero wa gyud kaputol bisag unsa kahait sa espada, katulog siya gitigbas o kusog kayo, igo ra gyud masamad iyang liog, pero wa gyud maputol. Mura bag di gyud maputol ba? Namo tong gibiyaan na lang siya sigig agas iyang dugo, kay di man gyud maputol bisag hunatan pa, nahadlok na lang sang tigputol, pasagda na lang siya sigig agas iyang dugo. Sige lang yapon siya kanta, niabot og 3 ka adlaw wa siya mamatay. Nga iyang giampo nga ang tanan nga mga tao nga nagsigi og kontras Ginoo makonvert unta. Nga nangandoy siya nga kining akong gipuy ang balay matukuran untag simbahan. Na ditong iyang dako kayong simbahan tungod gyud gipuy-an niya. Nataon ni siya mga 180 AD, namatay po ni siya 230 AD. Mga gauna ni sila nga mga martir sa atong simbahan. 50 anyos siya sa dihang namatay. Pero grabe kayo ang iyang paghatag siyang kaugalingon. Hangtod karon nagbaha pa ang grasya gikan aning mga santusa. Muna salamat sa nang hatag nato na malit og slat. Kamong nang hatag og slat, pwede na mo mga matay.
Oh, kaya nga naman, nanghatag man mo, wa man mo magdinaw. So, unahon ako ang atong special slot, ang CTO, kay para manikarong November 24, duha na lang kaadlaw. But mahurot baka ni. So, ang atong halin sa CTO or Christ Transforming Union, niabot na og 27,250 slots, na apay 12,750 ka slots na available. Nya naa sad tay 60 slot challenge na 6,000 kada challenge, nakadawat na putag 230 ka 60 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit sa CTO. Salamat kayo. Kani og di ni mahurot karong 24, lahoso na lang ni natos 26. Pero gamay naman lang, 12,000. Mupalit lang mo tagsa ka slot ani, sobra gud mo 12,000, no? Ang ato ganing YouTube, ang subscriber kaning atong YouTube channel nga Padresiano Ubod, 175,000 naman gani subscriber ani. Mamalit lang ni bisag tagtunga lang slot. Wa na sobra na kayo, di ba? Pero sige lang, kay ang Ginoo ra lagi mo kuan ana mo tandog. Nya nga to sang DSAP kanang investment diha, 7 ka slots na lang ang nahibilin. Nya 133 slots na ang atong halin. So atong pakpakan ang namalit ni. Nya nanay 119 ka slots nga atong nadawat actual cash investment. Nya nga to sang SBF dag, mga 700 pa atong halin para nas kumbinto. Di lang ta mag-uol ani, nga naman kay ang Ginoo mao ra gid na mo tandog sa atong mga kasing-kasing. Nya kita sang nakadungog kon gi-inspired na ta, ato dayon ang buhaton. Ayaw kawili ani mga butang sa kalibutan, ipaambit na ug do na tay dakong grasya dito sa langit. Di na kinahanglang magpakamatay pa ta, pero patyo nato kining gugma sa mga butang labi na sa kwarta. Patyo nato ang atong kadaw, patyo nato kining atong kaulag nga magsigpangita anang lawasnong katagbawan. Patyo na nato ug mao na nay atong martyrdom sa matas Ginoo. Manindog ta katong gustong mahimong martir.